Patay ang usa ka 51 anyos nga Indian national human naligsan sa usa ka bus gahapon pasado alas 3 sa hapon sa lungsod sa Argao. Sa pakisusi sa kapulisan, ang biktima angkas sa motorsiklo nga gimaneho sa 45 anyos nga Indian national usab padung sa habagatang bahin sa Sugbo. Matud pa, nakigtabi ang nagmaneho sa naasoy motorsiklo sa tapad ni ini nga motorsiklo, kinsa parehong nagdagan sa samang lane. Ang bus nga nagsunod unta kanila ni overtake sa duha. Sa kalit lang nawadan og kontrol ug balanse sa gimanehong motorsiklo ang Indian national, hinungdan nga natumba kini. Padung sa habig sa bus, ang angkas niini natumba usab kundi iniagi ang bus. Maayong pagkaigo sa biktima ug nialig gyud kini sa ulahing bahin nga ligid. Daling nakahunong ang bus apan dead-on arrival gyud ang biktima sa dihang nadana sa tambalanan. Nahiagom usab og masamad ang Indian national nga nagbaneho sa motorsiklo ug nagpaalim pa kini sa hospital. Samtang gitanggong na ang 36 anyos nga driver sa bus. Kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury and damage to property ang giadam nga kaso batok kaniya.